Tips, gikan sa women. Akong itawagan si Mrs. Feby Monleon. Okay, mayong buntag. Buntag pa ba ron? Udto na di ay. Buntag pa kayo pa may adas busi. Mayong buntag ka na tong tanan since gihatagan man ko. Katungod, pagtugod nga magpasalamat, akong i-grab ang opportunity nga magpasalamat ko sa tubangan. So, mapasalamat ko na dako unang-una sa labaw nga makagagahom ang Ginoo. Ikaduha, mapasalamat ako nga usa ko sa membro dinhi sa Marlborough Ecopi Church. Katulo, akong ipaabot akong dakong pagpasalamat sa mga pastors. Number 1, si Pastor Jonathan Uyaw. Akong ihatag ang dakong pagpasalamat. Although wala na siya, apan ihatag na ko ang dako kay pagpasalamat kaniya. Emotional lang kay happy murag. Karon pa man ta ka celebrate nga wala siya no. Kanang nalang ko i-share gamay about unsa si Pastor Jonathan Uyaw sa akong kinabuhi. So, sa tuig 2020 na ang mga problema sa panginabuhi, about sa panginabuhi. So, wala ko'y laing giadto, wala ko'y laing i-share sa akong problema. Si Pastor and Mrs. Jonathan Uyaw lang yun. So, niadto ko sa iyahan, nag-share ko sa akong problema. Then, giampuan ko niya, gi-advisean ko niya. So mauto na lamdagan ako mga panghuna-huna. So dako kay ko pasalamat kaniya. So salamat kay atong tanan. Ikaduha kay Pastor Emiliano Daniel. God, salamat kaayo sa pulong sa Ginoo. Kana ganing maminaw ko sa pulong sa Ginoo in times nga na ako'y problema. Maatlan ba nga ang wali niya tukma jud kaayo sa akong problema anang si manahuna. So, mabless kaayo ko maminaw sa pulong sa Ginoo. Number 1, nakawali siya atong tukma jud kaayo sa akong problema. Kol, salamat kaayo ng tanan. Na-bless kaayo ko jud atong tanan. Ikatulo, si Pastora Rosita Uyaw. Auntie, salamat kaayo sa mga Sunday school every Sunday. Gitunan jud nimo no. So, nindot kaayo. Ayo ang iyang mga lecture kada Domingo. Kanang gitunan jud taniyag maayo kitang mga membro. Nindot kaayo jud. Ang ato lang problema ana is ang pagtuman lang jud. Nindot kaayo oy ang akong pagpasalamat kang Ma'am Iji Daniel. Salamat kay ma'am sa imong pag-feeding sa mga kabataan, no? Salamat kaayo atong Bernes, sorry kaayo kay feeding nimo ang mga bata sa feeding sa pagkaon. Busog kay sila o labaw sa tanan, gifeed nimo sila sa pulong sa Ginoo. Salamat Pastor Roy Ondas sa kanang imong giwali karon kanamo no, dako kay mig nakatunan niya ng tanan. Salamat kay ning tanan. So challenge nako sa tanang mga membro dinhi sa Marlborough Ecopi Church. Magpadayon lang ta sa pagpangalagad, mag-faithful lang ta sa atong pagpangalagad. Although na amang tay trials nga niabot apan kanang tanan trials lang na siya. Magpadayon ta aron sa ulahian kanang mga tujutag langit tanan atong tagbuhon atong pastor dito.